Ozamis City, Misamis Occidental, ug sa tanong kanato karon pinaagi sa Facebook page ug YouTube channel sa AONC. Kumusta? May adlaw. Ako si Dazzle Motikson. Kini ang Ozamis City. Sa ato ang mga headlines. Asinso Administration padayon sa pagpauswag sa mga kadalanan o infrastruktura sa dakbayan. Upat ka mga proyekto nga magbenepisyo sa barangay embargo gibutyag ni Kapitan Elye. Carmen Alex Barangay Captain Kanumay dako ang pasalamat. Mga proyektong tatak asinso gisugda na. 33 ka mga barangay na lang gikan sa 490 sa tibuok probinsya sa Misamis Occidental ang wala pa ma-drug cleared. Bagong gibuksan nga restaurant sa Coastal Road nakadani sa mga mahiligon sa pagkaon. Piwod nga nasikop sa PNP drug bypass operation sa Barangay Pulot positibo sa paggamit sa ginadili nga droga. Asinso sa free hospitalization program dakong tabang sa usa ka inahan nga naoperahan sa bukol sa Suso. Aniya ang detalye sa Ozamis Today. Asen sa Ozamis Administration padayon sa pagpauswag sa makadalanan ug infrastruktura sa dakbayan upat ka mga proyekto nga magbenepisyo sa barangay embargo gibutyag ni Kapitan Ellie. Ani ang report. Uban sa tinguha ug pagtinabangay sa Team Asenso Administration, ubos sa pagdumala nila ni Governor Henry S. Uwaminal, District 2 Representative Congressman Sancho Fernando Ando F. Uwaminal ug Ozamis City Mayor Attorney Henry Indy F. Uwaminal Jr. nga ang matag barangay sa dakbayan sa Ozamis nahatagan og kombenyenteng mga dalan ug mapuslanong infrastruktura. Diin, usa sa mga nakabenepisyo niini mao ang barangay embargo. Pinaagi sa pakigdugtong ni Barangay Kapitan Godofredo Eli ngadto sa Team Asenso Ozamis Administration sa pagpangulo ni Mayor Indy, gibuteg niya ang mga proyekto nga gibubo sa administrasyon sa tuig 2024. Lakip na niini ang concreting sa Barangay Road gikan sa Purok 2 paingon sa covered court nga nagkantidad og 987,669 pesos and 89 centavos. Kini nakahatag kasulbaran sa lapukon nga karsada sa barangay nga dakong gikalipay sa mga residente. Purok 2 to covered court o lain na pod nga dalan nga gibudgetan sadna ni Mayor para ang atong dalan paingon sa covered court mahapsay na kay lapok mo ginakay diha no. Salamat ta ni Mayor nga ang iyang gisaad nga project nga ihatag nato iyag yung gituman sa iyang gisaad nga mabudgetan siya ron mahapsay ng pag-agi paingon sa covered court ug sa ato ang health station. Gipayag ni Kapitan Ellie nga dako ang kalipay sa mga residente, particular sa nisgutang Purok tungod kay nasimento na gayud ang dalan nga ilang gihandom human sa pipila ka mga katuigan. Dako gyud kayong kalipay tungod kay wala sila magdahom nga masaminto ginang dalana paingon diha sa kadugay nga panahon. Sa dugay panahon. Laki po sabsoban pang magibubo nga mga proyekto mo ang covered court with stage and bleachers nga adunay pundo nga mikabat og 9,059,165 pesos and 44 centavos nga sa pagkakaroon padayon pang gitapos nga gidahom nga maghatag og maanindot nga venue alang sa makalihukan sa barangay. Ang atong covered court salamat gyud kayo nga gibudgetan gid siya og dako-dako nga mahuman nga para mahuman gid siya gamay na lang kayo ang kulang nga mahuman na siya mga rubberized na lang gyud kulang.
Dugang paniini mao ang newly constructed Barangay Health Station kon BHS nga adunay pundo nga 2,400,746 pesos and 48 centavos. Matod pa ni Kapitan Eli, sa 15 ka mga barangay nga midusog resolusyon ngadto sa buhatan ni Congressman Waminal, usang iyang barangay nga malampusong naaprubahan og nagahingnan og igong budget. Hapit na sad mahuman ang ato ang health center para murag madungan-dungan ra gid sila sa covered court. Maling budget sa budgetan po na sa ato ang congressman. Kay 2 million. 15 may kabarangay nga gipandos niya na og resolusyon dayon. Nabot ra gyud. Naning kamot por may nga council amo ginang ipalo up dito sa DP. Aron gyud nga kuan ba masubay po namo naa na magay budget motong nadungan-dungan siya pagtrabaho. Gawa sa tulo ka mga proyektong mapahimuslan sa Barangay Embargo, dugang iniini maong bagong idalan gikan sa Puro 4 paingon sa Kinangay Sur sa lungsod sa Clarin. Nga wa gayud gidahom sa mga residente sa maong barangay nga makongkreto. Sumala pa ni Kapitan Eli. Wala gina akong gingna ng mga katawhan, amo ni resulta sa ato ang Pagpanagi-usa lagi nindot yun. matagan tao hapsay nga dalan. Niini, mapasalamaton ng ipahayag sa barangay kapitan ang iyang pasalamat ilabi na sa amahan sa probinsya, Governor Henry S. Waminal nga mao ang nanguna sa tanang kalambusan ug kaayuhan sa probinsya. Ingon man ni Congressman Ando Waminal ug City Mayor Attorney Henry Indef Waminal Jr. nga sa kanunay padayon nga naghatag sa mga programa, serbisyo ug proyekto nga naghatag dakong kalipay sa katawhang o sa misnon. Salamat kay tani gobernador nga sa iyang suporta pod nga nahatagan ang Barangay Embargo og project nga sama ning ato ang new road ug kaning dalan paingon sa covered court og ang covered court ilahag yung natuman labi na pod ni Mayor Indy Waminal nga matiwas ning ang amo ang covered court. Diyon salamat gid kaayo sa pod ni congressman, ni gobernador ug ni mayor nga ang ilang gisaad gyud ilag yung gituman nga nahatag din sa Barangay Embargo. Dako kay ning kalipay sa atong mga katawhan din sa Embargo. Ang maong mga proyekto gibubo sa Team Ascenso Administration, particular sa Barangay Embargo, bunga sa hugot nga kooperasyon ug panaghiusa sa mga lideres sa dakbayan ug sa probinsya. Diin ang ilang saad nga ang matag barangay sa siyudad sa Ozamis makaangkon og hustong pagatiman ug mapauswag ang adlaw-adlaw nga panginahanglanon nga wala gayud mapakyas.